Hello mga ka-listeners, good evening. I'm back, no? The return of the comeback, no? Balik ta para na po di sa Maribel part 4, no? Kaya daghan man dahil ganahan sa mong drama, no? Maribel bisa gibalik na, no? Kaya ang uban dahil wala pa makapaminaw, no? So kung nakapaminaw sila, nalaktod ba? So sila kakuan sa sinugdana, no? Mana nga ganahan sila maminaw, no? Daghan kayo ning comment, no? Nga sumpay dayon, no? So karon sumpayan na to og part 4 na sa Maribel sa kagabion mga ka-listeners, no? Nya sa dili pa mo shout out na lang ko daan, no? Shout out ni Ma'am Cecil Rubino, salamat din ma'am, no? Balik ko na ko nang pagpasalamat ako, no? Sa imuhang pinaskuhan, no? Ug ni Ma'am Life Journey ug ni Ma'am Gisolino sa maagang pinaskuhan, no? Sa akong cellphone ug sa solar generator, salamat ninyo. Maagang pinaskuhan mo to nga gihatag nila nga sa atong mga suki nga listeners, no? Salamat Ma'am Life Journey ug Ma'am Gisolino. Nya shout out po nila Ma'am Grace Blanca Flor, ni Ma'am Bill, ni Kitby Garcia, ni Isim, no? Ug sa mga nagtabang nga dili magpamensyon, no? So sa tanang nagtabang sa akong channel, Angie de Binagracia, Speedy Super Pop Girls, salamat ninyong tanan, no? Kung ang Ginoo ra gibagbalo sa inyong mga kaayo, no? Nya katong di magpamensyon, salamat kayo, no? Ginoo ra gibagbalo sa inyong kaayo. Nya salamat kayo sa ubang ninyong tanan mga ka-listeners, no? Kay di pa tungod ninyo di man sa magka-points sa akong channel, no? Salamat, no? Sa mga basa mo escape sa ads, salamat kayo. Amping mo kanunay, no? Advance Merry Christmas. Nya shout out ni Chuli Wong's TV, ni kuan ni kalimutan nun ko, Annalyn Samson, Annalyn Buates, Maristel Humawan, Charlene Pacana, ni Roger Balligas, Ongol Toledo Vlog, ni Stayap. Shout out po ni Marlon Suko, ni Puan Prince, Hector Talon, og ni Birds Digsab, no? Og ni Chirpar, no? Malimot yung ni Chirpar, kasi Chirpar, no? Always rabaning naminaw, no? Nya si Ma'am Mary Ann Rostria, no? Shout out ninyo, no? Nya shout out po ni Juan. Og naminaw pa silang Noel Urbano, ni shout out, no? Silang Belmarjoy Cañete sa Pantas Vlog, Noel Estupito. Nya shout out po ni Palamay Drama, no? Congrats Palamay Drama, no? Kaya na monetize na iyang channel, no? Salamat kay sa Ginoo, no? Nga naningkamot yun siya si Palamay Drama, no? Gakugi ba, no? Mo ni sakto gid. Nya si Amigo Gamiga Drama po, shout out, no? Hinaot na maokihan na po ni si Amigo Gamiga Drama, no? Para kuan daghan bog drama mapaminaw ba, no? Sa lain-laing channel, no? Shout out ni kuan po ni isa pa ba to? Limot na po kung mga ka-listeners, no? Nya ni Radyo Vlog, no? Always nag-upload og drama, no? So malingaw mo to ya kay daghan kay itong drama. Nya ni Dudong Variety Show kay na-approve na sa check balik, no? Congrats, no? Nya ni kuan murag wa naman maningkamot ni ma-approvean balik si kuan si Bisayang Sugilanon kay mura mag di pasagdan na niya ang mga copyright, no? So hinaot ta nga maukihan sa channel, pero murag tan-aw na ko murag wa naman siya nagkuan nag apas nga ma-monetize yung channel, no? Ang iya lang maka-upload, no? Makahatag sa glingaw, no? So okay ga po na, no? Kaya pero sa tawagan ni lamig ko dito po ma-approvean siya para ganahan po siya ma-upload ba kay siyempre kanang pang-load di ba po lisod ba po dog mahotdan tag-load di ta ka-upload og sumpay dayon, no? Mana nga ang hinauta nga ma-approvean sa balik si Bisayang Sugilano, no? Kay maayo sa siya mo ko drama, no? Edit, no? Tinaw, no? Nasa uban nga nangita pag dugang drama, no? Naay kang dramang binisaya. Malingaw mo to kay yung mga drama wala sa DYHP, no? Itong kanarang sa akong mga kamot may naa, pero ang ubang drama gikan sa DYSS RGMA, no? So nindot sa mga drama mga sinulat kasagaran ni Fermin Colliantes Gomez, no? So naagya po mo'y kapilian, no? Kung paminaw mga ka-listeners, no? Hindi mo mamahay sa mga drama nga gi-upload ni dramang binisaya, mga action ba, no? Mana nga
Salamat mo ko nila nga naa sila ga-upload kay di sila na ko kaya og ako rin mag-upload og drama labad kay sa uwa. Mga ka-listeners, labad kay sa ugid ini mag-edit og drama tila badas ugid. Nagpasalamat ko na nila bitaw. Salamat ko nila nga naa sila nagko-give upload og drama no. Labi na ni si Radio Vlog kay daghan kay drama no. So okay ra na ug siya mag-upload sa mga bag-o no. Wa problema na no kay salamat sa ko kay makwakwaan akong labad sa ulo mga ka-listeners na. So paminaw mo dito. Ako kabalo kung naminaw man mo no. Pero ang uban mo request lang gyud nga ako mo-upload kay ganahan sila kay tag-as kayo no. Dito sa laman mo no kay kabalo naman mo. Delikado tag Marius content no. Nya. Shout out ni nakalimutan mo ko sa ubang shout out mga ka-listeners kay wala ko'y kopya ba. So mao sa laman to. Kita baglangan no paminawan ninyo ang part 4 sa Maribel sa kagabi. Ang miyagi ato na seran, mituo na gid si Kati kang lula nga naulipong sa gahom sa Encantada si Andro mao nga kinahanglang dadon niya kinigbalik sa probinsya. Samtang si Rosa nabalaka sa gisulti ni Maribel nga dili na mawa sa iyang hunahuna si Andro. Gitambagan siya sa inahan nga papason gyud sa hunahuna si Andro kay dakong sa usa ka babay nga maghunahuna og lalaki. Tuod man miabot na sila si Kati ug Andros sa probinsya. Mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabihion. Ay, saman, nabusog mo sa sinabaw nga bisayang manok? Lami kayo pagkaluto, Lula. Salamat. Lula, hain din si Tio Lope. Nagkuha siya sa tambalan, hindi. Kinalamatan das tambalan si Andrew sa dili pa uhay ang tanan. Oh. Hey, Andrew. Naunsa ka? Unsa kitanaw nimo sa abling bitana? Ha? May nagsigang ha? May nagsigang sa dalang taingon din eh. Ay, sila na naslupi kang tambalan. Ako sa silang sugato na. Andrew, love, salamat kami sunod ka sa kong tambag. Asawa ti ka, Cindy. Busa, kinahanglan sundon ko kung unsa man ang imong buhaton na makaayon ako. Salamat, love. Ay, mayong tagmahuman na ka ng imong problema karong gabi na aron makabalik sa dayon ta sa syudad. Dali manang, dali. Apas na lang, dili manang, dili. Apas na nabukaon manang. Ay, pastilan. Kadugay na mong naabot din here. Natural. Tiguan na good ka. Unya, doon na sa may giriskyo nga iro. Gisur og sako. Ako na itong ibutang sa tangkal, ha? Kalita kayo, ha? Andrew, maayo kay di aka na cute. Mayong gabi diya, Lula. Ayaw o da paglihok. Oh, ngayon, dili man ko ni mo palihokon, Lula. Gusto lang kong mututok sa imong mga mata. Oh, ha? Sunda lang tanang isugo ni manang ni mo, Andrew. Dako ning trabahoon. Unsa puti pasabot mo manang? Wa pa ko'y masulti karon. Pero huban sa panihapon, sugdan ko na ang pagtambal kag Andrew. Kinahanglang madali ang pagtambal niya. Sa dili pa siya hingpit nga makuha sa Encantada ug madaha sa ilang gingharian. Gingharian? Buot mo ipasabot nga palasyo? Nagpuyo sa palasyo ang mga Encantada? Oo. Pero, nganong payag man ang gidadaan ako, manang? Unsa? Gida ako ni Maribel sa usa ka payag. Ug dito ko niya kitambalan. Unsa? Sa gabi ko lang siya makita. Sa adlaw, dili. Ay, nakita mo na. May gitago ang maong Encantada.
Ug mahadlok siya nga mupakita nimo sa panahon nga hayag ang adlaw. Kay dili siya gusto nga makita nimo ang tinuod niya ang hulagway. Kung sa man ang tinuod niyang hulagway? Talagsaon. Lahi sa ordinaryong tao. Nakita ko na kana. Unsa? Puti kayo siya. Sama kaputi sa mga anak sa adlaw. Ug taas kayo ang iyang buhok. Nga puti usab kayo. Dili. Ngano ka? Awa ako kukuan. Mukaud-ud ako. Karong alas 8, sugdan ko na ang pagtambal nimo. Maribel? Maribel? Wa siya din siyang kwarto. Hain makas, Maribel? Maribel? Maribel, hain ka! Maribel, hain ka! Maribel? Wa si Maribel hindi sa gawa sa bahay. Wilakaw na sa siya panahon sa kagabi. Nana? Nana? Ay, magkasi, Nana. Hindi man sa musulti si Mama kundi niya ilabay si Nana o kanyang mga anak. Nana! Nana! Oh, uy, hilak sa mga ito'y. Oh, nasa ilahom sa gahong ang mga ito'y. Pero wa si Nana. Dali, suot mo dali sa basket. Hain man ang inyong mama, Nana. Nganong wa man siya din eh. Oh, ayaw na mo kahadlok. Ni anak ko, taguan ta mo. Gigupa gida ni mama ang payag. Maribel, anong naabot mo sa kadinhi? Nganong imo manggihagbong sa gahong ang mga ito'y, ma. Huwag ka pa maluoy nila. Iuli na sa gahong. Ug dili ba himong magbuhi kag iro tungod kay mauni magdali mo sa peligro. Pero magaluluoy sila, ma. Gitungnaw silang maayo. Nausa naman ka, ma. Manggiluyon man unta ka sa una, pero karon anong isog naman kaayo ka? Ma, maluoy ka sa mga ito'y. Sige. At man na ang mga ito'y. Pero kalimti si Nana. Unsa? Ngano? Giunsa ni mo si Nana? Wa na ko siya unsa, Maribel. Gisod lang na ko siya sa sako o gibutang sa dapin sa karsada. Unsa? Pero ay kabana ka. Labing siguro doon na misagop kang Nana. Dili din mo ang buhaton kang Nana, ma. Maribel! Maribel, asa ka? Maribel! Dili. Tuwa siya paingon sa karsada. Higda na, Andrew. Musunod na si Manang karon aron tambalan ka. Husto ka ning atong gibuhat, Cindy? Andrew, wa tay laing mahimo gawa sa pagbuhat na lang sa mga butang nga imposible eh. Ambot ba? Pero, murag, dili mo kuminsido nga usa ka ikantada si Maribel. Ayaw na lang pakidlalis. Okay? Unsa man na. Andam na si Andrew. Muhigda na ko manang. Sige. Sige na. Tambalin ako. Karong nakahigda ka na. Guniti sa imong kamot kining akong kwintas. Unsa man ni? Anting-anting. Ayaw pagsaba. Andrew, tumana lang ang gisugo ni Manang. Cindy, dabangi ko og buo ining asin palibot kang Andrew. Para unsa man ang asin manang?
Mao kini ang usa sa mga elemento nga gikahadlukan sa mga engkantada. Unsa man, Andrew, sa dihang giatiman ka sa engkantada, nakakaon ka ba sa ilang pagkaon? Ang gibutan niya mga prutas ang akong gikaon. Dakong problema. Ngano manang? Mas dako tag problema karon kay nakakaon si Andrew sa pagkaon sa engkantada. Unsa? Bita mo kid sa sapa si Maribel. Tuwa siya paingon sa lakong karsada. Klaro na kaayo. Si Nana ang iyang pangitaon. Naunsa na matawaning akong anak. Nag-andap na makagahi ang sundo naman yun niya kung usay naas siyang huna-huna. Ana, nalibutan ka na kyud og asin, Andrew. Pero nga lang ang imong mga mata. Love, pahuway na lang. Giligyapan ko makatuog. Paningwa lang ang makatuog ka, love. Tumana ang supo ni Manang. Bahala kag di ka makatog. Basta piyuga lang ang imong mga mata. Huwag di man kung unsay imong makita samtang nagpiyog ang imong mga mata. Bisan unsay mahitabo, ayaw gyud buhi ka ng akong kwintas, Andrew. Oo, Manang. Kalmaha ang imong lawas o huna-huna. Ayaw paghuna-huna bisan unsa. Pasagdi ang imong utok nga motrabaho og iya. Manang, gikumot ni Andrew ang imong kwintas na murag piso ang pendant. Mas maayo. Kanang silver nga kwintas ang muhatag kaniyag proteksyon batok sa engkantada nga gustong mukuha niya. Sige, sugdan ko na ang pagyamyam. Nana? Kinsa si Nana, love? Usa siya ka iro. Siya ang iro ni Maribel. Naunsa ka naman, Andrew. Bisag unsa naman lagi imong gipanapi. Ay, pasagda siya, Cindy. Kinahanglag isulti niya ang tanang musod sa iyang ug ato ning timanan. Si Nana karon. Nganong nakaila ka madiadang Nana nga iro ni Maribel, Andrew. Siya ang magbantay nako panahon sa adlaw. Magatang siya sa putahan sa payag. Ug ini kagabi, mawa siya. Ug mupuli si Maribel sa pagbantay nako. Andrew. Ayaw siyang tugawa sa iyang asoy. Samtang nagpiyong siya, Cindy. Si Nana nakaingon nga nahagbong ko sa gahong. Iya akong gigukod sa diyang akong gihikap ang iyang mga itoy. Manang, nagpataka talagang sulti si Andrew. Pamation da lang. Unsa pa'y nahitabho? Gipadlong ni Maribel si Nana. O gitabangan ako niya nga makahawa sa gahong og gidako ni sa payag. Unsay nakita mo ni Anang Maribel? Puti kayo siya. Mura siya papel nga miamag sa panahon sa kagabion. Ug ang iyang buhok. Taas nga, puti, ug straight kayo. Iya kong gitabangan. Gitambalan sa payag. Pakanaan ninyo si Nana. Kinahanglan pakita na ko si Nana. Ang basin pati yun siya sa mga tao nga makakita niya. Oh, si Nana karon. Oh, ang dakong bahay sa ipapaw. Nagsiga pa ang mga suga. Ug tuwa dito ang tingog ni Nana magikan. Kinahanglan maklaro na ako kung si Nana pag yun ang nagsigig pagkot. Hoy!
Nausa man ka. Kasaba ba mo? Yan pagkaano? Yo, oh. Ay, lapag-isog. Di ba kung gutom ka? Sige na, ikaw na. Ay, pagsaba. Lupe, pahiluma ka nag-iro. Hindi ko magkalimaw sa akong orasyon. Hoy, hilom na ha. Sinanagin ka ng naasa Hilom na kay. Hilom na kay. Ikaw na lang. Uy, angkan man ka. Ito ano? Bitay na kayo nagtutoy. Sinanagin ka ng kipakaon sa tiguang. May auto sa kilid. Niya si Andrew. Lola, palihog kong tubig, Bi. Giyaw si Andrew. Si Andrew? Giuhaw si Andrew? Nabalik na si Andrew. Tubig palihog lang. Dali ang tubig. Kay dili ba ayo gauhaw nag-akong pasyente. Naasab ang tiguang nga nagpuyo sa ibabaw sa bungtod. Ang tambalan. Pahawa daw tangi katada. Pahawa kag Andrew. Pahawa! Niakyot si Andrew. Pahawa daw tangi katada. Dili mo mahimong kuhaon di kadabo si Andrew. Pahawa na utang ikatada. Kitambalan niya si Andrew. Ilugod kika na ako ang akong bana. Bana? Pahawa na utang ikatada. Pahawa! Palayo sa akong bana, demonyo! Palayo! Cindy, gusto na. Gabihin na tayo. Sige, mabahuwal na ta. Ugma na sabda magtinambalay. Hoy! Kinsa ka! Sa matron? Unsa Kinsa ka! ron? Hoy! Demonyo ka! Umilikit ang Tio Lope. Hoy! Hoy! Pawa! Demonyo! Umilikit ang Tio. Ato na ko. Andrew! Sa kapaingon! Andrew! Pagdali, sundi siya. Dali! Nakita ko nila! Madali ko! Kinalang magkasuot ko sa kakahuyan! Bulungan! Tio! Oh! Isa yung magigukod! May nanin! Baka dito pa yun! Bukto na ko siya! Dili! Kinalang magkasuot ko sa bagang duot sa kakahuyan! May apilugugod ako si Andrew! Punong! Dili lang unta ko niya maaksan! Hay, siya nabitan mo sa Tio! Dito na bitas ka kawayan! Daniya! Siya kasi tuyo kay Milakan man! Ako'y! Nay, pinawas! Nakutas! Tio! Ay! Tio, ako na ikukod niya! Sige. Pabiling ka na lang! Sige! Hey, di na ako madaoy taon! Bugto na akong ginawa! Tio! Kailangan maapsan ko kung kinsa mga niid! Tio! Tio Lope! Hay naman si Andrew! Tuwa siya! Siya na rin, miguko sa nino nga ako nakita nga naniid. Wansa? May naniid sa bay? Oo, lagi. Ay, nagpaluyo na puno as mangga. Nagyungyong ang porma. Mura mag nagkupo og itom. Di na ako maklaro kay ang iyang bayhon. Mura manggid siya ungo. Wansa? Ay. Ang ganang misagot magkagagok doon siya ni Andrew! Ay, kusog ay midagan si Androy. Wa naman gani ko makabantay nga. Layo na dahil siya. Naunsa naman sa Miss Andrew? Uy, kursunada naman kaayo! Unsa makin? Nakita ni mo, Lupe. Bayhon lang, usak ugo. Itom ang sulob. Unsa? Wanay lain. Ang engkantada na kini. Mura di ayog tao ang engkantada manang. Makahimo sila sa pagpakatao aron makasagol sa mga tao, Cindy. Unsa?
Samot nga madutlan si Andrew sa gahom sa maong engkantada kung magkasulti sila pag-usap. Tiyo, apasun ta si Andrew. Ayaw na. Magkuha ko flashlight. Dili maklaro ang daan diya sa bagang duot sa kakahuyan. Niyan ako sa simangan pa ingon sa mong bahay sa ibabaw. Hain ka! Huwag ka nang minagan ka! Hinsaw ka! Huwag ka nang naniipa ka sa bahay, ha? O sa bahay kuyuti mo! Di ko malihog din sa luyo sa dakong punuan sa kahoy. Pagkita na ako! Nahibaw kong nilalag ka sa palibot! Huwag namati na ka na ako! Maribel! Ikaw mang naniit sa bahay? Ha? Maribel! Nahibaw siya nga ako ang dito sa bahay. Dili ka makalibot na ako! Nagdaka sa kahumot sa buwag ka ka-chuchi! Oh, napanimahuan ko niya. Kung ikaw man ka na, Maribel! Pakita na ako! Andrew! Oh, may miapas na niya. Kung ikaw man ka na, Maribel! Magpasalamat na kunin mo siyang pagluwas na ako! Dili ko kini makalimtan hangtod sa hangtod! Pero, may mo bang muhangyo? Pakita na ako! Bisan kaniyot lang! Gusto mo kung makita di mo pag-usap! Pag-amping, Andrew! May dautang mahitabo ni mo sa umaabot! Maribel! Ikaw juga na, Maribel! Palayo na! Kung ayaw na pagtunok ining dapita! Pakita na ko, Maribel! Pakita! Dili mahimo! Dili na ko mahimong mupakita ni mo, Andrew! O gano'n dili man mahimo! Basta, dili mahimo! Ampingin na lang si Nana! No! Oh, Andrew, balik na lang! yan na sila. Andrew! Gawas na din sa kakahuyan, maluoy ka! Ayaw na kusiki ang imong panahon para na ako! Importante ka na ako, Maribel! Umubalik ko din pita sa kakahuyan, ugma! Mapaabot ko mo din ugma sa adlawan! Dili ka na mahitabo! Lakaw na! Niya na sila! Maribel! Maluoy ka! Pakita na ako! Kalimti nga nagkabati ka na ako karon! Maluoy ka! Lakaw na, Andrew! Niya na ang imong mga kauban! Andrew! Nakabanas ka kahuyan! Dong! Dali na, Dong! Andrew! Gawas na diya, Dong! Lam na kayong gabi, Dong! Andrew! Uy! Di mo siya! Palayo kang Andrew! Ayaw siyang tintala! Oh, nagtuo ka nga niyang engkantada din, Hilula? Oh, ni Asia! Ni Aki kantada! Andrew, gawas na sa kahuyan! Kung dili ka mo gawas, ako ang masod niya! Andrew! Sindi! Paligid ka diya, ha? Ngit-ngit kayo! Andrew! Cindy! Oh, Ayaw magsuod dire! Andrew! Naagin siya diya sa suod sa kakahuyan! Papunta mo niyo sa kasada! Kuwalahan ako! Salamat kawa na mamugo si Andrew nga magpakita ko niya. Ang tingog ni Andrew. Ingon sa miduhot kini sa akong kasing-kasing. Ang gisulti ni Andrew na ako. Unsa man ang gipati na ako. Nalipay kaayo ko nga nakakita kang Andrew. Sugad karon pa kumupati og sama ini. Ganong ganahan makubakigsulti ni Andrew. O ganahan kong mutanaw sa iyang tao. O kang iyang kahumot. Ganahan ko sa kahumot ni Andrew. Ngano man ni. Naunsa man ko. Diyan kagikan, Maribel. Oh, Ma? Nakadiha sa ilawom sa akasya? Tubag ako. Diyan kagikan. Nakita ko nagtungas kagikan sa ubos. Nganong dito mo kagikan? May gitanaw lang ko sa karsada, Ma. Unsa ni Maribel? Si Nana, Ma. Gipangita ko si Nana.
Huwag nakitaan mo ba siya? Oo, ma. Tuwa na siya sa usa ka dakong bahay. Gisagop na siya. Kung mao ka na, kamay nakasagop na sa imong iro. Kalimti na siya. Ma? Sa ako nang giingon nga dili ba yung magtidil kang iro, Maribel. Dali na, maulin ta. Oo, ma. Nganong migukod pa magiging sa nakita ni Tayo Lope. Dili maayo nga dunay maniid sa bahay, Kati. Ugma, kailan ako na ipasusis mga kaubanan kong tanod? Ayaw na kinigos ba, Andrew? Oh, Manang. Andrew, pabati sa pahimangno ni Manang. Kung gusto kang makalingkawas gikan sa Encantada, kinahanglang pugan mo ang ibong kaugaligon nga di mada sa iyang pagdani. Nagkabati ka, Andrew, ha? Oo, Manang. Diya una ka, Cindy. Asa naman sa ka, Andrew? Andrew? May tanawon lang ko. Uy, miduol mo siya sa tangkal sa iro. Pasagdi lang una siya. Bantayan ta lang ang tanan niyang mga kahibulungang lihok. Manang, nabalaka na kay ko sa lihok ni Andrew. Ayaw ka balaka. Tambalan ko siya. O dili ko muhunong hangtod nga likayan siya sa Encantada. Uy, gitutukan yung iro. Ug ang iro sab, mitutok niya. Lahi yun ni nga tilimad doon. Pero Manang, huwag ka magbuang ang akumbana. Uy, wa siya mabuang, Cindy. Normal lang sa maingkantuhan ang mga lihok ni Andrew. Ug may gidudahan ko. Unsa Manang? Ang Encantada nga midani kang Leonardo sa busay. Oh, kinuha ko. uy, asa man na siya? Mura man og nakisulti sa si iro. Nana, ayaw ka bala ka, ha? Dili ti ka pasagdan. Huwag patikamutan ko nga makuha ang imong mga anak. Ako nang isaad ni mo. Andrew? Nga naman naging sulti ka man anang iro. Wa, naluoy lang ko niya. Unsa man ang iro, Mura man na siya og bag-ong nanganak. Dali na, Cindy. Ilawom ng gabi, Umanghuway na ta. Ani lang una ko sa gawas, ma. Unsa man, Maribel? May gipaabot ka pa ba? Oh, di paabot? Oo, ma. Nagpaabot ko sa buwan nga musubang. Maribel, dahil baho kong may gitago ka nako. Kung unsa man na, isulti na nako. Wa, ma. Wa ko'y gitago na. Ayaw pa makak. Ma. Sukat sa bata ka pa. Ug kita ran duha kauban. Sa tanang dapit ka gibalhin-balhina na to. So huiton kaya ko sa imong galihok, Maribel. Ma. Ug naibaw ko nga may gilakaw ka nga importante para nimo. Maribel, manghinaot lang ko nga dili makadaot nimo ang imong lakaw. Kay kung mag-ungaw ka na sa kakuyaw ni ana, dili ka na makagawa sa bahay bisan sa gabi. Mamaluoy ka. Ayaw ka nagpuhata. Ayaw na intahon kong priso ka. Dili ko gustong buhaton ni nimo, Maribel. Busa ayaw ko hatagid ka bala ka panahon sa kagabion. Adap na imo pagkaon. Kaon na. May klase taron, Maribel. Oh. Andam na imong uniform. Isolob na ni. Magpaabot ko sa eskwelahan. Ay, ganit ha. Alauna sa gabi ang imong klase. O alas 11 na. Maligo ka pa. Saan man rin ako? Gusto makikita na ko si Andrew ugma sa puntag. Usmay akong buhaton nga dili man ko magkagawa sa adlaw dako. Mukaon ako. Dayon maligo.
ug mag-ilis aron dili ko malate sa klase. Nakatog na si Kati. Pero ako, nagsikap pa ang akong mga mata. Dili pa ko makatug. Tualan kang Maribel ang akong una-una. Pag-amping, Andrew! May dautang mahitabo ni mo sa umaabot! Palayo ining dapita o ayaw na pabalik! Naunsa man ko. Dakong sa kining akong gibuhat. Dili mahimo nga makulhaw na akong laing babae nga tupad ko ang akong asawa. Dili mahimong pasakitan ko ang akong asawa. Pero nganong di man sa bawa sa akong unahuna si Maribel. Oh, Cindy, mihila ka. Andrew, huwag ko magkatuog ka nagpamati ni mo, Andrew. Huwag na iba ako nag-alindasay ka. Kung sa'yo kumuhaton, aron mangwa ka nagkahasa sa imong nahuna. Kung sa mga nakapausap sa imong lihok ha, Andrew. Cindy, ayaw nagkasula ni mong nahuna bahay na ako. May unsa, ha? Pero dili ka man makasulti na ako. Di ba nagsinaaray mata nga dili ka mamakak sa usag-usa? Ug nga ang imong problema, ako problema, di ba, Andrew? Sorry. Kuan, dili lang ko makasulti na mo ini. Kay unsa? Law sa love. Kinahanglang honest na sa usag-usa. Dili di mahimo nga mura og buang diri nga magtagan-tagan kung unsay naas mong utok. Kung nga nang nausap ta. Ang tinuod. Sorry. Oh. Sorry? Sorry. Oh, sorry. Di ka saka ba na ako, love? Ha? Tingali. Pero, love, laro ako na ko. Mahal pa ba ko ni mo? Mahal, Cindy. Mahal kayo, tika. Pero, ambot. Naunsa ko. Naunsa man di ay ka. Nag-ipo ko kung ano di na mawa sa unahuna si Maribel. Love, sorry. Pero hindi ako tayo Ambot ka naman sigahong niya ng biyana. Ani ano maging siya sa akong unahuna. Muraog, gibapilit siya sa akong unahuna, love. Andrew. Cindy, sorry. Pero... Na-in love ka ba ng babayana? No. Dili ni matawag na gugma. Tingali, ilos lang ko sa iyong pagkatao. Kay lahi siya sa upan. Ay. Love, ayaw pa ko na nagbudhi ko ni mo. Ilangit siya mawasak mo na. Katog na, love. Oh, uwa ka na masukon ako. Ang imong pagsulti sa tinuod. Igo na alang na ako. Nga ako paghihapon ng imong mahal. Sige na, panikamot ka makatuog ka. Ayaw ka bala ka. Tabangan ta ka magalikawa sa gahong niya ng maong inkantada nga si Maribel. Good evening, ma'am. Nalate ka, Maribel. Dugay kong nakakaon, ma'am. Lingkod, magsugod na ta sa itong klase. Nga niya ka? Dili ka ba excited kung makakataon pa, Maribel? Math ang atong klase karon. Unsa ka puslanan nga kamao kung muihap og kwarta, ma'am. Pero dili ko makahimo sa pagpalit sa tindahan. Unsa? Ma, wa tingali ka puslanan kining imong pagtudlo nako og mga subjects nga dili na ako magamit. Igo na tingali nga makamao kung mupasa og musuwat, ma. Maribel. Og mupintal. Maribel, ayaw pagsupak-supak sa imong maestra. Ma, dili na ko bata. Nga magpretend sa akong kaugalingon. Nga ikaw ang akong inahan. Ikaw ang akong maestra. Og ikaw ang akong higala.
Ma, nagkinahanglan ko og laing tao nga ikasulti, ma. Ang pinako naman ikaw sulti, Maribel. Nga dili ka mahimong musagol sa mga tao, dili ka mahimong mapakitag tao, ug labaw ng dili ka mahimong makigala adtong Andrew. Ma, Pero dili ka mga kasabot. Lahi ka sa ubang tao, nakabati ka. Dili ka normal nga tao. Gawas. Gawas. Wao na kay klase ka ron. Gawas na. Ug karong sunod gabi, dili ka una mahimong mugawas sa bahay. Kasabot ka? ma. Yo, Da. Oy, yo, mahimbag. Tabangan ka sa pabuga ng kahoy. ayun na lang, Andrew. Ayun na. Ay. Lapoy ka sa akong tanaw da. Ha? Hmm. Naluyan ako kay wa ko gibuhat yo. Igor na akong nabugha. Pangin lang ni dia. Pangin lang dia. Aw. Na ako'y usa ka bulig nga hinugsaging ko. Kalingawi di abik kaon. Usa ka bulig na. Muro pa ka na nimo no. Yo. Dinit kayo nindipita diyo, no? Unsa? Dinit kayo nindipita. Oh, nindot pino eh. Oh, kamong naana sa syudad. Nindutan gid mo ining probinsya pero kami nga kuanin taon, ni aning taon medyo napitan na ni Guwang. Medyo gipul anasad. Ayaw ka pala ka, tiyo. Kaya kung mamauli mo sa syudad, mabakasyon mo na mo nilula dito. Tinuod ka? Oo, tiyo. Na, dugay na ko nangandoy nga makalaglaag sa syudad dong. Pero, ang imong lula, maming ba? Dili di mo sugot. Madlok man siya og syudad kay dagan ko nung madito dito. Na ay mangunguot. Snatcher. Skan gana Dili ko. sa tiyo eh. Nalay matimingan. Basta, kuyog unya ta sa syudad. Bakasyon mo dito. Oh, ganahan kay ko ano dong. Milantaw naman sa ka ng bukid sa babaw dong. Tiyo, Dong. Ako lang sulti ni mga. Kalimti na ang kantada dong. Magguba lang na imong kaminyoon, anak. nakasabot na akong asawa, tiyo. Wa rin ako tiyo, tiyo. Wa ko kasabot sa akong gibati. Andro. Lola, Sindi. Hay mas Andro. Tuwa sa kakahuyan, mutabang ko na sa ni Tio Lupe, pagbuka o kahoy. May noong malingaw sila. O niya, kumusta naman siya? Lola, nahatlo ko. Saan sa? May kumpisal na si Andrew na ako sa iyang kibibati. Unsa man kuno ni? Ha? Lola, di na mawa sa iyang una-una ang inkantadang Maribel. Mao pa. O gibati ko nga naulipon kit siya sa kahong ini. Nabita kang sultihan naman lang. Maong ipadayon ko ang pagpatambal niya. Lola, Hindi. Sa ako nang gingon, kinahanglang magmaligon ka kay dili normal ang imong karibal. Lola, Ayaw awaya si Andrew. Ang pangitaan na itong paagi nga mo palayo ng mong ikantada kang Andrew. o Lola, og dili ko magpadaog ng inkantada. Kana, Kinahanglang mapapasya sa una-huna sa kumbana. kana, gusto gud ka na. Ipakita ang imong pagkaasawa o ang imong pagsabot sa imong bana. Dili normal kining cross nga imong gipasaan karon, Cindy. Maribel, yan ay mong pagkaon. Ako na lang gigidadin ni sa imong kwarto. mahimong mo hangyo. Unsa man? Mahimo pag palitan ko nimo og cellphone. Unsa? Nakita ko sa TV nga migamit na anang gitawag og cellphone ang mga tao, ma. Ug unsa uban nimo ng cellphone? Ma, Maribel, agay ba ko magmahay nga gipalitan ta ka og TV?
Nagpasalamat ko nimo anak ma. Pero dagan ako di pa. Ug kay dagan ako, magkasulti na ko nimo sa bisan unsa nga niasa kong kasing-kasing ug kunahuna. Maribel, Nganong sa man ang paghikog ma? Maribel? Nganong kalit na namisantop sa mga una, ha? Tubag ako ma. Nganong sa man ang paghikog? Tungod kay dili kita ang tag-iya sa atong kinabuhi, Maribel. May labang makagagahom nga na nag-iya ini. Ug siya lang ang may katungod nga mukuha ini kinabuhi nga atong diyawaman. Biyain na lang ko ni ma. Anak, Gusto ko mag-inusara din sa ngit-ngit kong kwarto. Anhin na ko din mamatay, dili pa ma? Maribel, kung nun sa manang naas imong una-una, papasa na. Ayaw taong kong biyay, anak. Maluoy ka. Sige. Hatagan na kag cellphone. Tinuod ka ma? Hatagan ko ni mong cellphone? Oo, pero ubuso sa kakondisyon. Unsa man ka na ma? Kinahanglang mahibaw ko sa imong buhaton sa cellphone kung kinsay mo tawagan. Ma. Maribel, dili ang tataangan magpaulipon sa modernong kahimanan. Pero gusto ka. Daga ka na. Dili ka na bata. Ugwabot ang higayon nga mawa ako sa ibang kinabuhi. Usatagan ta kakagawasan nga matun-an ang modernong kalibutan. Salamat ma. Salamat. Pero kinahanglang ampingan mo ang imong kinabuhi, Maribel. Oo ma. Pusbon ko. Talagsaon ka. Nag-inusara ka lang sa usa ka milyon ka tawo ini kalibutan. Oo ma. Dili ko ka nakalimtan. Tanawa ka nunay sa samin. Ug makita mo kung unsa ka ug unsa ang mga tawo sa gawas. Oo ma. Timan-an ko ka na. Gusto nang kahoy na natapog na to. Dungan ro. Mamuhay mo na ta. Sige, Tio. Tio, may ipungutan ako nimo. Oh, kung sa mana. Tio, nganong wa man ka maminyo? Oo. Nganong wa man kay asawa ba? Sakit ang may gugmaon niya. Biyaan, luiban, Andro. Unsa? Naigugman ako sa unang panahon. Sa bata pa kay ko. Unya? Kaslunon na Miss Ellen. Andam ng tanan, alang sa among kasal. Ug sa adlaw sa among kasal, ako ang unang miabot sa simbahan. Unya? Pero, suwat na lang ang mitunga sa simbahan ug way Ellen. Unsa? Gitaban sa suod kong higala si Ellen. Ug hangtod karon, wa na sila mamalik ning dapita. Unsa? Sakit kayang mahitabo dong. Hapit ko maghikog sa kauaw ug sa kahiubos sa akong pagkasaunon ug sa suod kong higala. Sakit ako ana. Gani, nanganti ko nga patyon ko si Roberto. Kung makitaan ko siya. Igon sa mabuang ko sa maong hitabo itong Andro. Busa, ikaw dong. Ayaw yung budhi sa imong asawa. Ha? Bisan pa ka ng engkantada, nagsamok-samok sa imong hunauna. Ayaw tuguti nga gubon niya ang inyong malinawang kaminyoon ni Cindy. Tio, nagdumot ka ba hangtod karon sa suod mong higala nga si Roberto? Kamay. Pero, wa na ang kasuko nga gusto kong mapatay. May sausap si Ellen sa mga hitabo. Kung wa pa siya magpatintal ni Roberto, dili tingali makabudhi si Roberto na ako. Sakita ko din mo kaagi, Tio, no? Mao day nga, wa na ka mo gunahon na nga magminyo. Mao na dong. Di na kong magminyo dong. Pero, Tio, wa ba di ka makasuway nga nakagusto kag laing babae? Kung tinuod kang may gugma sa ubang babae, mahimo kang mudaig sa laing babae. Pero,
ang imong kasing-kasing alang lang sa babae na imong kimahal. Mo ba? O gipatay ni Ellen ang akong kasing-kasing, Andrew. Tiyo. Tiyo, mangho pa kog kahoy sa unahan ha. Daga naman eh. Mas maayo ng daghan ang atong madati sa bahay. Ganahan mas lula nga mogamit sa abuhan nga kahoy ang gamiton. Binukin maginang kang mama ba? Sige tiyo, mangho pa ko dito sa katong may ibabaw ha. Sige. O, ako na lang nakalingawan ni bangan ng mga kahoy. O, ang uban ini, ako ibaligya. Sige tiyo. Magdali ko. Susihon kong dapit. Diin ako ikasulti si Maribel gabi. Gusto lang kong maghihigala niya. Gusto kong mutanaw niya panahon sa adlaw. Magdali ko. Aron makabalik dayon ko kang tiyo samtang dili pa niya maman og hakot ang mga kahoy. Tiyo, hay naman si Andrew. Manguha mo kuno to siya og kahoy, dahil. Uy, daghan naman din ang imong napupusan. Na, mao ni akong kalingawan dahil. Kay, kung wa ako'y bulwaton sa humayan, mao ni magkakutakot og kahoy. Oh, mo ba? Oh, kumusta ka naman? Okay naman, Tiyo. Ipayom ka. Gaan na gitingali ang imong dughan, sano? Dili man kit kaan kaayo. Nabalaka gihapon ko sa kahimtang ni Andrew. Pero, wala ko magselos. Uy, di yung ka ang magsilos yan ang inkantada na ya. Nga gustong hamok ni Andrew. Kay dili man na tao. Ang imong buhaton dahi, mao nga, di na kini makaduol kang Andrew. Kini. Mao din ang napita sa kakahuyan nga nagkasulti mo si Maribel. Misaad ko niyang magpaabot ko niya din ni karon. Mayon tag mutungan jud ni si Maribel. Gusto ko makita niya sa panahon sa adlaw. Hayag kaayo sa kawas. Tuwa na pa ka si Andrew sa dapit nga iyang giingon nga magpaapot siya nako. Unsa ka kun aplihan ako kining bintana sa akong kwarto. Maapektahan ka ako sa kahayag sa adlaw. Gusto. Suwayan kong apli ang bintana. Nagisira og balik. Maribel, ikaw ba naman singgit? Ma, pasaylo ako. Kuan. Unsa man? Giablihan ni mo ang tanag bintana. Oo, ma. Ako lang gisuwayan og apli. Naunsa ka naman? Gusto ka na magyong masunog na sad? Oo, ako'y huna-huna nga mukawas, ma. Gusto lang ko makakita og kahayag sa adlaw, pero... Pero dili ba kaharong ang imong nga mata? Dili ba? Oo, mao. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon sa adlaw. Ma. Usa ka paghikog kuno patungod ka sa adlaw. Ug nakita na gyud nimo kun unsay itikto ini sa imong mga mata. Busa kalimti nga dunay adlaw sa imong kinabuhi. Tugod kay ikaw si Maribel sa kagabion. Ma! Klaro kayo. Dili siya mutungan din eh. Dili mo pakita na ko si Maribel sa panahon sa adlaw. Nga naman yung kaha. Nga nung sa panahon naman sa kagabion ako siya makitan. Andrew!
Miya pa si Cindy. Andrew! Cindy! Love, niyara ko! Uy, kadang ako na nagsanga nga imo gikuyod. Kinahanglan nga, tabangan ko si Tio Lope. Love, nagkahuna-huna mi sinula nga musuroy sa lungsod. Dili ka mo uban? Uban ko. Ani lang nato din ibilin kining auto. Sige, maayo pa. May mga dagkong tindahan naman sa dining ilang lungsod, no? Bitaw, may tindahan naman ganit din sa cellphone. Ay, love, may butiko. Dali naman ho diya. Love, una na lang. Magpaload lang una ko ng namaligyaw cellphone. Sige, nya apas dayon ha. Sige, love. Magali o paload. Para makapastayin ko ni Cindy. Nagkila ni cellphone. Siya ka na. Ang tiguan ka na nga tag-iya sa bahay ibabaw sa kalatsutsuyan. Nagpalit siya sa cellphone. Dili may tabong masayop ko. Siyag ka na. Ang tiguan ka na nga naniuna kong armas. Duhay ako paliton, day. May palit siya doon ka cellphone. Ay, bantayan ko lang una siya. Kanindot pamatiun sa huni sa kalangkaman sa gawas. Kung maghahimo pa lang unta ko sa pagsuri-suri sa gawas, panahon sa adlawan. Ako na tingali ang laping malipayong binuhat sa kaliputan. Kanindot kahangpuyan sa kaliputan, kunayag ang adlaw. Salamat, day. Salamat. Tuwa na siya. Milakaw na. Ako si sundan. Asam ka rin siya paingon. Para kang kinsa magka ang cellphone na iyang gipalit. Milabang siya sa atbang. Kailang na ako siyang masundan. Misud siya anang maribil sa restor sa atbang. Mayawi siya sa mong tindahan. Kung mauna, siya ang tag-iya na. Diablihan na niya ang atubangan. Kung mauna, may dako-dako siyang tindahan din sa lungsod. Pero, nga nung istrikta man kayo ni siya. Andrew, upang magit mo sunod na ko din sa butik. Igo naman ta siyang magpaload. Hain nasab ka ni masangit ay. Miss, balik ko na niya na ako ng blouse na ako napilian ha. Ako na pangitaw ng akong bana sa gawas. Thank you. Waman si Andrew sa namalikig cellphone sa atpang. Hain naman sa kadesi ha. Naman saan naman ito hana, uy? Bukalit lagi ni siya kawaktang. Yan ay mong sukli, day. Nang, papalitan ako ining kindi, Nang. Imo din yung tindahan, Nang? Pilakbok hindi. Sa kaputos lang. O usa sa kaputos ining junk foods. Unsa pa? Mamili pa ko, Nang. Ikay Bell, ano?
Pupalit ka pa o mang-interview? Ay, sorry. Sorry nang kung dili ka ganang may isulti. Pero, mahimo mong utana? Kung unsa ban, dali ah. Wa ka ba yun na ilang Maribel ining dapita? Wa ko'y kailang, Maribel. Busy ko. Sorry. Kung doon na ka paliton, itudlo na. Ay nang, kana lang. Usa sa kaputos. Dagan na yung mga modernong tindahan ni lungsod ninyo na, no? Yan ang imong gipalit. Salamat lang. Kanit lang, ha? Kanit lang. Love! Niya ka naman ay din hiuy. Namalit ko, chicheria, love. Imong asawa? Ha? Oh, ako ang iyang asawa. Na bakasyon din mong mag-iayon din, Oo. Hello, manang. Love, pwede ko sa kaputosan ng chicheria, pi. Usa sa kaputosan naman ang. Kung may anak na mo, may baligya akong gatas. No. Wa pa may anak pa nang. Bago pa may nakasal. Mao ba? Love, nakapilit ako gimong polo dito sa butik. Magdilit ta, kaya tingali mapalit og lain. Maribel? Maribel, dakas mo kwarto? Gawas na. Kaya nasira na komputahan. Sa'yo rin kang nanira sa tindahan, ma? Oo. Diyan ang cellphone akong gisaan ni mo. Ha? Tinuod ko di ay napalitan ko ni mo, ma? Oo. Pero ayaw kalimot sa kondisyon. Oo, ma. Kitang duha lang ang angay magkontakay anang maong cellphone. Ha? Kung musaad ka ang mauna ang gamit anang maong cellphone, nga kita lang duha ang magkontakay, ako anihatan nimo. Isaad na ako, ma. Kita lang ang magkontakay ni anang maong cellphone. Sige. May load ka na. Salamat, ma. Kamo na ka mo gamit, anak? Dili pa kaayo, ma. May tugon diha. Tunin na. Utukan ka. Dali ra na nimo makatunan. Salamat ka doon na ako yung cellphone. Ako ning tunan. Oh, uy, may nanawag. Saan pa ni pagtubag? Kung manawag ko, pindutan ang marka ng telephone. Huwag matubag ko nimo. Ma. Kana ang ibutang si mga nauna, Maribel. Ma. Sige na, kay magkandam na ko sa pagkaon. Magdungan tagkaon ron. Kay may isulti ko namang importante kayo. Lola! Lola, daghan may pinalit. Unsa man ang mga pinutos? Doon na kay imo ini, Lola. Doon na, doon na sab ko ako, Cindy. Siyempre, doon na kay imo, tiyo. Ug doon na sa bangiro. Ihatag ni Nana. Ha? Nagpalit ka na og pagkaon sa iro, love? Oo. Samtang namili ka o gamit ni Lola, may palit kong pagkaon ni Nana. Mo ba? Uy, hala. Mukaon ka ang iro niya ng dog food? Mukaon to, tiyo. Kinalang atimanon siya. Nga naman, love. O ganun nahibaw man ka nga nana ang nga anang iro, ha? Andrew? Ako, love. Ako nang ngan nga gihatag niya. Ang yan siya na ng maungan. Sige, tiyo. Pakanas, Nana. Dong. Ay, tiyo. May lakaw na taon niya. Asa naman sa buha, Andrew? Nakulahon na ko nga mamalit og talag sa mga tanom ining dapita. Mga plantita. O gano'n sa kailang nahili ka ng mga tanom? Cindy, ganahan og mga tanom nga kong inahan sa buhi pa siya. Mao nga akong butangan ang garden nato og mga tanom. Ha? Mao nga kada biyahe ni Papa sa buhi pa siya. Magdadyo siya og buwak para ni Mama. Mo ba? Sige, muuban ko nimo. Sige.
Ma, unsa ka nang imong gustong isulti nako? Importante gyud tingali kaayo na. Importante gyud kayo. Ug ikaw gyud ang angay mahibaw ini Maribel. Bahin sa unsa man na, ma? Dakong minyo katong higala nimo si Andro. Ug nakita akong iyang asawa. Gwapa siya. Cindy nga. Wa ka na ikasulti? Nahibaw na ko, anak, ma. Sa dihang giluwas ko sila. Nakita ko na ka ng Cindy. Kung mo na, di kay good kutob sa imong mahibaw ka ng Andro. Likayan ko na siya, ma. Isaad ako nimo. Dili og dili ako magpakita ni anang Andro. Maayo. Ug kinahanglan barugan nimo ka na maon saad, Maribel. Ug kinahanglan sad ka sa panahon sa kagabion kung mulakaw ka. Motubag ka gyud sa imong cellphone kung motawag ko. O, ma. Maayo. So dito, gipalitan ta kag itong nga taas nga sinina. May hood ni. Ug mao ni sa lobo panahon sa kagabion aron dili ka moamag sa imong kaputi. O, ma. Ma, mahimo na ba kung muapas nimo sa tindahan panahon sa kagabion? Dili. Ha? Apan ganong dili man mahimo, ma? Pasaylo ako. Pero di ka yun mahimo mo pakita sa mga tao dito sa tindahan. Daga naman tagnapalit ng mga tanom, love. Mamauli na lang ta sabay. Ayaw una. Niya naman dito doon sa lungsod. Mananaw sa tag mga baligyang tanom din Sige. Hala, kadagan na ng mga tanaman ng tindahan sa atbang, love, oh. Lakaw. Ado ka sa pikas tindahan mamili. Kay aras ako diri sa pikas. Okay. Sige. Tuwa na si Cindy. Magdali ko. Balik ko ng tindahan nga. Gipalit ang cellphone sa tiguang. Indugay na nga rin tang tiguang maldita dinis lungsod. May nakaila na gyud niya. Hello, miss. Ay, o siya to, sir. Balit kay cellphone? May ipangutan lang unta ko. Unsa na, sir? Katong tiguang babae din nga may palit og cellphone ba? Nakaila ba kaniya? Ang hain na to, sir. Kadtong gopahong hamton nga may palit og duha ka cellphone gahapon sa udto. Siya? Nakamayong ra ko niya, sir, pero wa ko kailasngan. Tag-iya sa Bell Sari-Sari Store diha sa Pikas Esquina. Ay, oo. Kuan, wa ko kailangan niya, sir. Istiktahon ko na siya, good. Makita lang na ako na siyang mulabay din, May kauban ba siya din, ha? Anak ba pananglit? Wa ko kabantay nga doon na siya kauban, sir. Siya mag-iusa ang anhas tindahan. Mo ba? Ganun no, tanaw ka, sir. Wa lang. Nautan na lang. Pangutan alang tindahan nga sikit sa tindahan, sir. Rosa man kunungan anak niya. Pero, wa kay ko masuhito anyang bayhan nga. Nga naman. Di man niya managad kayo niya. Mag-inumilom ra siya diha sa iyang tindahan. Wa din siya kauban din, Hanoy? Wa, siya gay maninda diha. Mo ba? Nangungutan niya kamay anak bahay niya yung. Wa lang. Kuanoy, sige. Salamat. Rosa di nga na. Sige, Noy. Salamat, ha. Ani ko din mo kuha-gulagway sa akong pintalon. Hello? Hello, ma? Hain ka? Di ara ko sa mailuyo sa kahoy sa mga akasya, ma. Sa magibuhat mo diha? Mubalik na kong paint, ma. Sige. Mas maayo ro malingaw ka. Aron may ma-display na sa kong painting sa tindahan. Daan ang tuwa dito. Oo, ma. Sige, bye.
Maayo na lang na anak ko'y cellphone. Dili na moapas na ko si mama. Kahayag sa puwan. Sugdan ko na ang pagpintal sa hayag kang puwan, ibabaw sa kakahuyan. Ay, tinuod ka, Cindy. Pabakasyonon mi ninyo sa syudad. O, Lola, mausad na ang gusto ni Andrew. May noon kung mauna. Makatunog na sa kong syudad. Dugaya rin ako nga makatunog o syudad. Karon nga mag-anhian namin si Andrew, magasuray-suray na mong syudad. Mayong gabi ninyo diha. Oy, anak ko. Tambalan na sab nako si Andrew. Salamat, Minang. Kinahanglang maapo kiti mo ka ng demonyang inkantada nga nanintal sa kumbana manang, ha? Hain man si Andrew. Beluas din na marara. Nada, nahuban na ang pagtambal niya. Nahinanok sa'yo't maayo. Basta di na naman kamata manang, ha? Bubiyahe ra ba na ugma? Makamata na siya. Unya, unsa naman tayo ni, Cindy? Pahuway na lang mo, Tiyo. Kaya mo biyahe pabaitag sa'yo, ugma. Ako ang pagpintal. Sa akong kwarto na lang ni nako limpyuhon. Ngit-ngit na din sa kawas. Kumusta na ka si Andrew? Si Mama. Hello, Ma? Paulit this bay, kay kadlaw na. Kinahanglan makapahuway ka na. Oo, Ma. Lola, tilaway ko na ng giluto na kong ginamayla. Di na kinilan na tilawan na. Kay humot na kayo. Salamat, Lola. Kaumot sa inyong minuto. Na mga ontaron. May nang busog sa mo biyahe ingo sa syudad. Lola, Tiyo, diniyo na mo, ha? Ako na pukawon si Andrew. Sige, pagkawan na ka mga onata. Mayo kami balik ka nagpamintal, Maribel. Huwag ko'y mahimong buhaton, Ma. Laay na ang panahon sa kagapion. Ayaw paglaay-laay. Kinahanglan mo padayon tas pagpakbuhi, Maribel. Bisag dili normal ang atong kinabuhi. Ma, unsa man gidagway sa syudad? Ha? Nakakita nakakuno sa syudad Pinagis TV, di ba? Ang buot kong ipasabot, kanang maglakaw ka kit sa syudad. Gubot ang syudad, Maribel. Dili may puyan sa mga tao nga parehas nimo. Daghang mga bangis nga tao sa syudad ug unsa, Ma? May mo ba? Di na ta maghiskot og syudad. Nga naman, Ma. Nga daw sakitan man ka kung maghiskot kong syudad. Tungod sa bati ko kasinatian uban sa mga tao sa syudad. Ug unsa man sab kining maong mga kasinatian, Ma? Mga banggis ang mga tao sa syudad, Maribel. Parehas pa mo ni aning papa nga dili ganahan og syudad, Ma? Ang imong amahan nga midaan nato inidapita ug may pahaluna nato sa wa pa siya mamatay. Giunsa man niya sa pagpahiluna nato, Ma? Nga parehas man ka siya nako nga dili makagawas panahon sa adlaw. Ako'y butrabaho sa adlaw. Siya amo plano sa gabi. Maribel, kalimti ang bahin sa syudad. O, Ma. Lola,
Dadan ang mga bag ni mo sa auto. Manglakaw na ta. Sinunod ko ni mo sa auto. Love! Andrew! Kuhaning uban na tong datunon sa auto. Nana! Nana, balik diri! Oh. Nana! Saan na itabo? Andrew? Andrew, saan na itabo? Nakabuhay ang irong nga si Nana. O ko ni Andrew. Oh, unsa? Hindi ko pinangarap na umibig ng pag-ibig. Unsa makahisunod nga mahitabo? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa ubang pamangasumpay ning sugilanon. Maribel sa kagabihion. Dalit sa RMN Drama. Itong sakit na parang Mo to mga ka-listeners, kay muli na ko. Mula aglaag sa laman ko. Kay sayo pa. Sorry sa kong mall mga ka-listeners, no? So, maura to. Kay maura ni Pasko nga wako kasuri-suri mall ba. Laag sa laman ko, labong wapay parang manira, no? Ako pa may city, no? Sa Abri parang mall, no? So, mo to mga ka-listeners, no? Thank you so much for watching, no? God bless na tong tanan. Og advance Merry Christmas kay ugma na gid mo sugat ta sa birthday sa tong Ginoo mga ka-listeners, no. Ano, thank you so much for watching. God bless sa tong tanan. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it